sa kilo nga drogas na sakmit sa laing operasyon sa Mandawi City Police. Sa boy bus operation na dakpan si Edson Canilio, 29 anyos. Biulagway siya nga high-value individual. Nakuha atol sa operasyon ang kapin sa kilo nga gituho ang shabu. Musumada kini og 6.9 million pesos sa Dangerous Drugs Board value. Ang nga ni Canilio migawas na sa laing unang dinakpan sa MCPO nga gihulagway usab nga dakong personality. Sa interview nagdumili si Canilio pagluwat og komentaryo. Apan nanawagan hinuon kini sa iyang pamilya nga bisitahon siya o hatdan siya og pagkaon. Nag-comment lagi ko. Mawara to. Sa panawagan ako sa akong kuan, sa akong mama o akong mga isuon. Dako yun ang ilang operation. Gani ang kini na operation ma-relate na mo or masumpay ni nato sa mga previous pa nato na mga na-recover nato. Coming from Cebu City, Mandawi, all the way to Lapu-Lapu and some parts of Cebu Province.